Sa kalagitnaan ng ECQ sa Cebu City, hindi pinagliban ng isang sityo sa barangay Basak, San Nicolas ang pagdiriwang ng fiesta at may pasayaw pa ng sinulog. Barangay captain at ang organizer sasampahan ng kaso dahil sa paglabag sa ECQ protocol. Ayon sa hepe ng PRO 7, si Alan Domingo nakatutok. Kuha kini niadtong weekend. Diin makita ang mga nagsayaw nga nagsulubog mask nga nakadapit usab sa pagtan-aw sa mga tao. Nagsinulog dance day sila sa kapistahan sa Alumnos Basak, San Nicolas sa Cebu City. Tungod ini, nimando si Police Brigadier General Albert Ignacius Ferro nga imbestigahan og pasakadong kaso ang organizer, apil na ang mga dancers ug ang barangay kapitans sa kapakyas pagpadlong sa kalihukan. Gipaimbestigahan usab sa mayor ang naasing fiesta celebration. From there, today the case will be filed against those who violated, and we will comply with the conduct of investigation in its totality para fair ang atong pag-imbestiga. Gibisita sa police official ang dapit ug duna nay nakadeploy nga mga pulis. Nakikistorya usab siya sa mga tao. Nanay, kumusta kayo, nanay? Sila. Oh, may mo ipalit mong pagkaon o palit ang tambal? Papalit ang pagkaon o tambal. Sige. May naghahatag pang suporta ang atong city government? Wala pag sa amin makadawat. Padayon ang police visibility sa madapit sa syudad diin na ay nakapisto nga mga tangke de giyera. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.